Amen. Good. Maayong hapon, Happy Church. Talaga, murag wala lagi ko sa Happy Church. Maayong hapon, Happy Church. Pwede bang manindog mo? Alang sa pagbasa sa pulong sa Ginoo. Ingna sa mo ang tapadbe, ingna siya, you are blessed. No, usana kay murag comfortable kay ato ang pagsimba karon kay ganiya sa second service kay napalungan mig aircon, no, kay nabikil ang wire. Pero karon murag pag-abot nimo murag bugnaw na kayo ang place, no, murag dili na kayo murag comfortable ra kay ka, no. Pero wala ko gaingon ha nga dili po to sila blessed. Dili sila blessed to ganiya second service. Wala ko gaingon ana, no. So aside nga na comfortable ka ang pulong sa Ginoo, you are blessed because we will be reminded by the word of God this afternoon. Amen? To baka na? Amen. If naa kay Bible, abrihi ang imuhang Bible sa Philippians. Daghang tagbasahon karon mga igsoon. Philippians chapter 2 verses 1 to 5. If nakita na nimo, say amen. Philippians chapter 2 verses 1 to 5. Okay, dunganan na to pagbasa. The word of God says, if you have any encouragement from being united with Christ, if any comfort from His love, if any fellowship with the Spirit, if any tenderness and compassion, then make my joy complete by being like-minded, having the same love, being one in spirit and purpose, do nothing. Verse 3, do nothing out of selfish ambition or vain conceit, but in humility consider others better than yourselves. Each of you should not only look to your own interest, but also to the interest of others. Your attitude should be the same as that of Christ Jesus. And sa Philippians chapter 4 verses 8 ug 9 mo gyud ni siya ang ako ang main text. Philippians chapter 4 verses 8 to 9. Finally, brothers, whatever is true, whatever is nabasa led? Okay, finally, brothers, whatever is true, whatever is noble, whatever is right, whatever is pure, whatever is lovely, whatever is admirable, if anything is excellent or praiseworthy, think about such things. Verse 9, whatever you have learned or received or heard from me or seen in me, put it into practice, and the God of peace will be with you. Ako utrohon, whatever you have learned, received, or heard from me, or seen in me, ingon si Paul ana, put it into practice, and the God of peace will be with you. Let's close our eyes. Let's pray. Father, we thank you, Lord. Salamat Ginoo sa imong word. Ningtak na sa kahaponon. Lord, as we prepare our heart, Ginoo, as we prepare our mind, Lord, salamat Ginoo amo ang kasing-kasing, Lord, mahimong tambok nga yuta, Lord, nga mo receive Ginoo sa imuhang pulong ningtak na sa kahaponon. Salamat, Lord. Imuhang presence padayon magapamuhat walay malabyan Ginoo sa imong lihok ning takna sa kahaponon. To you be all the glory, the honor and the praise. In Jesus mighty name we pray. Amen and amen. Amen. Pwede na mo manglingkod. Okay. So last time, just a recap. Last time we have talked about unsa atong gisgutan miaging Sunday. Unsa atong gisgutan nato miaging Sunday? Yes, we are still on our series The Great Harvest, pero nagisgot ta ato murabag subtitle aka unsa to? The urgent need, no?
we are still on our series gihapon karon. Pero ang atong hisgutan is sumpay gapon still sa Great Harvest, pero magisgot tag karon og being an example. No? Being an example. Ang akong gibasa ganiha, ang akong main verse is kato yung Philippians chapter 4 verses 8 to 9. At ko lang tong gibasa ang una nga verse, Philippians chapter 2, para masabtan nato makuha na to ba, masabtan nato ang setting sa maong sulat ni Paul. Kaya ang Philippians, the book of Philippians is what we call the prison letter. Mga sulat ni Paul samtang naa siya sa prisuhan. Gani, ani nga time, samtang nagsulat si Paul ani, wala na sure ba? Dili na siya sure. Kani nga letter di ay para sa mga taga Pilipos or Philippians, no? Iyang gisulatan, mubo ra ni siya nga letter. It's only 4 chapters, I think, 4 to 5 chapters. Iyang gisulatan, murag wa na siya sure nga basig di na sila magkita. No, kay wala na may kasiguruhan si Pablo, basig kuhaon na siya sa Ginoo or basig hindi na siya magkita. Mo nang iyang gi-encourage ang church. No? And then hinayang monitor. Nagbagting dire. Okay. Now, ang tema gyud ani nga letter, no, ang iya yung sentro kaayo nga mensahe ani nga letter is rejoicing, pagkalipay. Pagkalipay diya sa Ginoo, no? Pagkalipay, pagsunod sa kabubuton sa Ginoo, pagkalipay. But although ang theme ani is rejoicing or joy or rejoicing, in fact, 16 times gi-mention ani nga letter, mubo kay nga letter, 16 times gi-mention ang joy or rejoicing, but nabay nakakuha sa akong atensyon. No, samtang nagbasa ko, nay nakakuha sa akong atensyon kaning Philippians, ang dapit na nga later na sa Philippians chapter 4 verses 8 to 9. Mura ba, mo to akong gibasa na to tong ganiha tong mga unang nga verses kay imagine na to mga igsoon, si Paul nagsulat siya. Dahil murag dili na niya maapas og sulat or siguro daghan pa kay siya gustong angay nga istorya. Pero dili na siguro niya maistorya tanan. Sa verse 9 miingon na lang siya, whatever you have learned or received or heard na dunggan or nakita ninyo nako, put it into practice. Murabag, ingon siya nga, follow my example. In other words, kung atong i-rephrase, sunda ang akong, unsa inyo nakita sa kuha, unsa inyo nadunggan, unsa inyo nadawatan, sunda. In other words, ingon siya, follow my example. Murabag kumbaga sa dapit naman ni sa ending sa iyang letter. Kumbaga murabag katong part bitaw, nabitay part sa letter nga katong nabitaw toy katong PS. Dili naman kay ka-relate ang uban ani karon kay wala naman sila sulat-sulat, pero sa mga mature og sa tong mga magulang pa sa kuha, nana every time nga magsulat og every time nga naay letter sa una pandan magsulat, din apadjud kay gustong ipahabol bitaw og istorya sa ubos sa letter imuhang butangan og PS. O pandan magsulat ko PS. Ayaw biyag kalimot og inom sa imong vitamins. Si Paul muranig PS niya. Ingon siya nga, unsa imong nakita, unsa imong nadunggan, unsa imong nadawatan, ikinabuhi. Or in other words, follow my example. Today, we are going to talk about the value or the power of being an example. Amen? Just like sa kinabuhi ni Paul, unsaon man nato ni pag-relate sa ato ang kinabuhi karong hapuna, just like sa kinabuhi ni Paul, iyang giset ang iyang kaugalingon nga example sa mga early Christians, kita pod dapat iset nato ang atong kinabuhi as example today. Uyon ba kana mga igsoon? Muuyon ba kana? Dapat iset nato ang atong kinabuhi as example today. Importante man kaning ang kaning bang
na example nga makita. Mo share lang ko gamay. Even gani sa kinsa may nagtrabaho diri, di ba kanang mga kumpanya kanang gitawag og mag-benchmark man na sila? Kadug na mo anang mag-benchmark kanang mutan-aw sila ba? Tan-awon daw nato to nga company unsay ilahang mga nindot nga mga ipanghimo didto. Kato nga kumpanya ilahang gihimong example. In my line of work, sa akong pagpanarbaho, importante pug kayo ang example. Recently, mo pa'y pagsugod sa klase. Ato miaging semana. First week ato miaging semana. No? So nagklase ko. This mo na akong na-experience. Nagklase ko, then gipatawag ko sa office. Sir, paadton ka sa principal's office kay na ang supervisor sa MAPE. So sa mga taga-DepEd, kaila sila kinsa supervisor sa MAPE, si Sir P. Acronym na lang, no. Paadton ko sa office kay na ang supervisor sa MAPE. Kung ano ako man. No, so pag-adton ako sa office, to make this long story short, pag-adton ako sa office, miyan na ang supervisor nga, sir. Tawag tika kay this is with regards sa implementation nato sa matatag nga curriculum. Sa matatag nga curriculum kanang gi-implement karon. Padulong pa ko dito, anak ko, syempre, gipatawag ang supervisor, padulong pa ko dito, naguna-una ko nga, additional na po din nga trabaho ba? Pero dili mo ko tapulan, mga igsoon. Dili ko tapulan. Pero marag nanubra naman ko na itong trabaho, God. Kasi makaingon mo, Pastor Jong, reklamo og trabaho. Dapat example ka. Dagan na dyan kayong trabaho. Ano ko, additional na po din nga trabaho ba? So, kay lisod po, ipatawag ang supervisor, then muana lang ang supervisor dito, sir, ipatawag lang tika kay murag dili makita busy good, magkapi-kapi sa ta. Wala man, dili maging may taboy nana. So, additional gid nga trabaho. Pag abot ako dito sa office, miana ang supervisor nga, sir, ako kag ipatawag, this is with regard sa implementation nato sa matatag curriculum. So, nihayag akong naong, kay nana ko excuse daan. Ano ko, ay sir, murag dili ako ang kuana na sir, kay wala man ko naka-appeal sa training. 1 week nga training sa matatag nga curriculum. No, murag ang uban siguro nga kuan sir, ang ako mga kauban mo'y makuha na nga information. So miana si among supervisor nga mao nang gipatawag ti ka sir kay wala ka na appeal sa 1 week nga training. Nako, okay sir. Then nakakuna na po kong excuse. Sana na po kong, ay sir, naadi min newly hired teacher. Siya, ikaw lang sir kay ikaw na may naadire. So murag wala jud ko ilusot. So iya akong gi-orient, move paspas kay nga orientation. Gitapad ko sa laptop sir, mo ni atong kuan. Inani ang gingon, sir, mauni ang atong mga lesson. I want you to take note of this ha. Mauni ang atong mga lesson exemplars. Kanang word nga exemplar. No, so mauni atong mga lesson nga exemplar sir. Nga lesson exemplar. Kay before nato ni gi-implement sa ato ang region, naa naman ko'y nag-implement nga lain, nalimot ko sa ato nga region, naa na nag-implement nga lain nga region, nag-pilot implementation sila, ilahan ang gitestingan daan dito before na nabot diri sa ato sa Region 9. So mao ni atong mga lesson exemplar sir. So mao ni ang atong mga answer sheets, ay mga worksheets, everything, mao ni imuhang e-class record, inanion lang nimo, mao na ni ang mga changes and for 30 minutes na human to orientation. So di na ka maglisod sir. Take note ha, kaya siya, na naman tayo exemplar. Then ikaw na lang istorya sa imuhang kauban, sa inyuhang kauban nga newly hired. Ana ko, sa kunahuna, si Haya sa gobyerno ay nakatipid mag-usa ka simanang paniudto og usa ka simanang snack buntag og hapon sa ako Wa naman ko gi-training, 30 minutes naman nga orientation. So to make the story short, akong giingnan ng newly hired nga teacher. It's my turn na po to relay the info. So 30 minutes ako di ako siyang giingnan nga, ma'am, na kuha na nimo ang soft copy sa mga lesson exemplars. Siya, yes sir. Natanaw na nimo? Yes sir. Kaya? Kaya naman sir? Goods? Goods naman sir? Okay, mo na to. So 30 minutes ko na orient. Mas bright siya kay 3 minutes ra ha. 1 minute or 2 minutes. But what my point is, I am confident nga makaya ra niya, kaya ra kay to niya. Kay basta mga newly hired, kuan pa kay na kanang uptick pa kayo. No?
Pag-interview ana, ingnon pa nimong, are you willing to be assigned sa mga kabukiran? Oh, yes sir. Moana gid na, no? Are you willing to teach another subject? Moana gid na. Yes sir, in fact I can teach all subjects. Ana gid na. So okay na ma'am, goods na ma'am. Di naman mi maglisod kay naaman mi gisubay nga kung akong i-print nami gisubay nga exemplar. No? Nami gitan-aw ba nga exemplar? Ang meaning aning exemplar mga igsoon by definition is kuan ni siya. Meaning exemplar serves as a model or a pattern or example. Mao na ang exemplar. So dili na ko magkuan although nga bag-o ang matatag curriculum mo ana ko nga unsay akong ikuan karon. Unsay akong buhaton karon nga semana ha. Unsay asa ko nga lesson, asa ko nga kuan ni nani ka ang mga teachers moadto lang mi sa amo ang mutan-aw lang mi sa among lesson exemplar. Kay naa naman didto ang fit kayo nga example, na mo man to ang model, na mo to amo ang pattern. Kabalo ka mga igsoon, it come to me, no? Ang Ginoo gusto siya nga kita karon ang atong kinabuhi mahimo pong exemplar. Amen? Amen. Mura lagi mong nagmugot. Ang atong kinabuhi mahimong exemplar. It should serve as a model or a pattern, no, for others to follow. Nasabtan na to mga igsoon. It should serve as a model. It is God's will for us to be an example for others to follow. Mao gina siya mga igsoon. It is God's will for us, no, nga mahimo batang modelo sa Bisaya aning pattern. Mara siya kanang sort of hulmahan or sulundon, pattern sulundon, no, or ihimplo sa uban. Naisgutan na mo ganihang second service, no, if evaluate na to ato ang kinabuhi. Nahimo ba asa ka ta nahimong example? Harsh man kitong pangutana ganiya second service. Basig nahimo tang example sa basig ug mohingon pinakamarites sa ato ang barangay, si Kuan gyud na siya. Basig inana ato example, no? Pero ingon ang the word of God says sa Romans, no? Kay kita man dapat ang mahimong pattern sa kalibutan, dili ang kalibutan mo'y mahimong pattern sa atong kinabuhi. Mo biya nang gingon sa Romans nga do not be conformed sa pattern sa kalibutan. No? My question is, how about us Christians? Unsa ang mga example nga atong gipakita? No, sa atong trabaho, sa atong attitude, sa atong inistoryahan, sa atong trabaho, sa atong eskwelahan, no? Kay inani man guna siya mga igsoon. Ang kalibutan is napuno og kanang gitawag nato, tama ba ko, influencers. Tama ba? No, the world is full, our society is, ako kanang gibutang diri, our society is flooded with a lot of people who call themselves influencers. Ang kani mga influencers, sometimes they are the one setting the example. No, didto ta daghang mga tao mo, usay gani mga estudyante nako, mga pangutanon nako, asa pud ka nakakuha ana? Mo ana gani nga, kakuan ko sir, tan-aw ko atong vlogger. Seryoso, tan-aw ko atong vlogger, no? Nakoy na istorya gani, ana ko nga, dili ba kusog ra kayo ang kuan? Dili ba kusog ra kayo ang tingog sa tambutso sa imong motor? May ana siya nga, dili. Kay, kisa to, ingon pa siya nga, ingon ni Kernel, sa to, busita? Katubang murag vlogger sa kanang mga motor-motor? No? Kung dakpon ko ani sir, ang akong tubag, awaton to nako itong tubag ni Kernel Busita. Gidakop siya kay dakpon ko'y kusog ra kay ang tingog sa tambutso, ingnon ako ang pulis, sir, ang imuha ding dalunggan, musukod na din na unsa kakusgon ang tingog sa tambutso.
kipon tubagad na. Parang may isahan po ng pulis. Ganus ama na, sir, pakita daw ko, sir, kung unsay measurement sa kakusgon sa akong tambutso. Dili ka makapakita na ko, sir. No? Kay, dalunggan ra nimo, sir. Imuha ra na, estimate ra nimo. Asa man siya nga, yun sa man to niya, asa man siya nakakuha itong example. Sa mga influencers, no? Dagan yung gayog mga influencers, mga igsoon. Ako gani, ubang estudyante, gani, gusto na gani mag-influencer? No, matingala lang gani ka, forward sa group chat, mo ana nga, pasubscribe, guys. Uy, seryoso guys, seryoso. May anak ko, ako estudyante, karoon lang yung si Manaha. O siya yung, gusto na yung pasubscribe. Kuha magod ko, sir, kanang anak ba, vlog, then rap, vlog siya, then rap, then ano ko, so mo-subscribe niya, subscribe guys, salamat, daghan na jud kaayo, there are a lot of voices, there are a lot of influencers setting example. Dayon kita nga Kristohanon, dili ta mo set og example. No? Kita ang number 1 nga mo set og example sa pagkinabuhi. Amen? Ingon ani na siya mga igsoon. Sa verse 9. Tanawa ha. Whatever you have learned, received, or heard, or seen in me, put it into practice. Testingan daw nato ni kung kaya ba nato ni ma-evaluate nato ato ang kaugalingon. Ingna daw na imong tapad be. Unsay imong nakita sa kuha? Sige daw. Testingan na nato. Kanang mga magtiayon, unsay imong nakita sa kuha? Unsay imong nadunggan sa kuha? Unsay imong nadakatunan sa kuha? Unsay imong nadawatan sa kuha? I-put it into practice gani. Di ba panalanginan ka sa Ginoo? Murag dili kaayo ta confident mistoryano. Labi na imo asawa ingnon nimo nga be unsay imong nadunggan sa kuha? Unsay imong nakit-an sa kuha? Buwata gani be, di ba panalanginan ka sa Ginoo. Basig maingan kasi imong sawa pag sure oy. Ay kuha na lang be kanang ang imo lang nadunggan, ayaw lang ang akong gibuhat. Basin mo shift, no? Ang imo lang na ayaw lang ang imo lang nadunggan, ayaw lang imong nakit-an. Buhata gani, no? But si Paul is very confident yung kay siya. Ingon siya nga. Murabag ning sulat siya sa Philippians. So ikuha na to ang language karon. Guys, murabag mubo na lang man kay ang letter, murag ikapoy na siguro si Paul. Ako alang ni. Murag ikapoy na siguro si Paul og sulat, mingon na lang siya nga, guys. Kung sa inyong nadawatan sa kuha, kung sa inyong nakit-an sa kuha, kung sa inyong nadunggan sa kuha, buhata, and the God of peace will be with you. Naabatay inana nga confidence nga moingon karon? Or grabe kay inyong tinanawan sa kuha? Nga mura gusto na kong munaog diri sa stage. No? Grabe, walay tinud-anay, Brad. No? Walay kuan. Are we very confident, no? Nga kung umana ta nga paminawa gani ni akong gipaminaw, di ba panalanginan ka sa Ginoo. Tan-awa pod gani ni akong gipang tan-aw. No, istorya gani niya the way ko akong mga pinulungan, di ba panalanginan ka sa Ginoo. Say di ba murag magpiki pod, murag magalanganin ta. No, murag mo bitaw nang usahay kanang uban nga mingon nga buhata lang ni akong giingon sa imo, ayaw lang kog suna. No? Pero si Paul ganid gyud. No, nakadungog naman tani nga do what I say but do not follow what I do. Pero si Paul grabe ganid. Sa imo nadawatan, sa imo nakatunan, sa imo nakit-an, buhata. Sa ako buhata, no? Si Paul nagset siya sa iyang kaugalingon as an example. Kabubuton ba sa Ginoo nga iset ato atong kinabuhi as an example? Kabubuton mga igsoon. Ang Bible, no, dili nato maisa-isa karong hapon na the Bible is filled with verses, no, that encourage, command, challenge us to be an example to the world. Sa Matthew gitawagan itag we are the salt and the light, no? Ang salt babatian gyud nimo. Ramdam nimo. No, ang light makit-an gyud nimo. No, we are the salt and the light. We are the head, no? Kita gyud ang mag-una, kita ang mag-set sa standard. And even Jesus miingon siya sa iyang mga disciple, follow me. Follow my lead. Come and follow me. No?
Karong hapon na, the word of God is a reminder lang sa ato no? Unsa man giday nang mahimo kang godly example. Number 1. When you say nga mahimo tang godly example, number 1 is we are committed to the gospel and the word of God. Si Paul atong tanawon ha. We are committed to the gospel and the word of God. Di na siguro na to ma-expound og maayo ang commitment, ang word nga commitment karon. Pero committed murag magtiayon ba? No? Commitment sa kahayahay ug sa kalisod, no? Sa anaa ug sa kawaladon, no? Inana ba nga attitude, no? Committed to the word of God. Ingon si Paul sa mga taga-Pilipos sa Philippians 1:27, ingon siya nga, whatever happens, conduct yourselves in a manner worthy of the gospel of Christ. Philippians 1:27 ha. Ingon siya, then whether I come and see you or only hear about you in my absence. Dili na gid siya sure nga makakita pa sa iyang mga disciple nga mga taga-Philippians. Pero ingon siya nga, sa may tabo guys, sa Bisaya pa, mubisita man ko ninyo or dili, sa Bisaya nga version, ang mahinungdanon nga ang inyong paggawi pinasikad sa maayong balita mahitungod kang Kristo. No? Sika na gamay imo ang tapad, gamay lang ingna ang imong paggawi pinasikad sa maayong balita. No. Pinasikad ba sa maayong balita? No, dapat ang atong paggawi pinasikad. For us to be a good example, we should make the word of God our standard for living. We should make the word of God our standard for living. Kay karon mga igsoon, kung ana jud kayo kanang unsa na blurred na kayong standard. No, wala blurred na kayong standard. Usay kung mo speak bitaw ta sa mao gini ang giingon sa pulong sa Ginoo, mao ni ang inani, I will be frank, I will be straight. Mao gini ang giingon sa pulong sa Ginoo when it comes to the LGBTQ, mao ni nani. Unsa man karon? Mao gini ang standard sa pulong sa Ginoo. Wala kay mahimo unsa may ingon sa imuha. Kay blurred naman kayong standard karon. Ingnon ka nga hater man ka, sir. Plus, napag yung mga influencer nga moingon nga dapat ang religion manggod nag-promote siya og love. Oh, dapat nag-promote siya og kuan, no? Wala, I did not hate. No, wala koy mahimo. Mao gyud ang giingon sa pulong sa Ginoo. Ang nakanindot sa pulong sa Ginoo kay dili siya mausab-usab. Klaro, no? Murag kanang clear cut ba? Murag kanang dili bitaw kanang dili blurred. No? Nakuha ba ninyo mga igsoon? Ang mga standard sa kalibutan pausab-usab, no? Na ganito mga statement, unsaon na lang na, no? Na ganito mga statement nga kuan. Tanawa ang standard for living, na ganito mga statement nga follow your own truth. No? Do whatever makes you happy. Amen mga igsoon, nakuha ninyo? No, dili na mo ang standard sa pulong sa Ginoo, no? 1 John 5:2. This is how we know that we love the children of God, by loving God and carrying out His commands. Akong utrohon, by loving God and carrying out His commands, no? Or pagkinabuhi sa pulong sa Ginoo. In fact, this is love for God, to keep His commands. And His commands are not burdensome. Akong utrohon, 1 John chapter 5, sa verse 3, in fact, this is love for God, to keep His commands, and His commands are not burdensome. Dili bugat ang pagsunod sa pulong sa Ginoo. Now, kung tanaw na to ang verse 3, kung mibati gani siguro ka nga bugat ang pagsunod sa pulong sa Ginoo, basing nagka-problema ta aning this is love for God. No, basig sa atong gugma sa Ginoo ta nabikil. This is love for God, to keep His commands, and His commands are not burdensome. Amen mga igsoon? No?
When you say you are committed to the gospel and the word of God, kani mga igsoon ha, sa dihang mayong ka nga, kaning exemplar nga kinabuhi, kaning sulundon ba? Angay sulundon, example nga kinabuhi. When you say you are committed to the gospel and the word of God, it is not just knowing, it is applying. It is not just head knowledge or lip service. Tama na sa ba? Lip service. No? It's applying the word of God. Amen? Another thing, when you say committed to the gospel and the word of God, it means sharing the word of God. Amen? Number 2. Unsa maning angay sulundon nga kinabuhi, kanang example or exemplar nga kinabuhi. In Philippians chapter 4 verse 8, ingon si Paul dira, whatever is true, whatever is noble. Meaning, number 2, committed to a godly character. Amen? Committed to a godly character. The power of our being an example is determined by the character of our life. Mao gyud na ang challenge mga igsoon. Galatians 5:22-23. But the fruit of the Spirit is, ako unta mong patubagon ani, pero dili na lang, no, mutubag mo check kung naaba mo ani. But the fruit of the Spirit is love, joy. No, maka-check baka tani tanan? Love, joy, peace, forbearance, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Against such things there is no law. No? Gentleness and self-control, no? Pagpailob, kindness. No? Kindness, say magkuan mi. Kanang kuan ba? No? Inani. Pila ba nato kanang kuan kanang sana? Maglagot bata kanang kuan? Maglagot ta nga kanang bitawng nay mukuhit lag kalit sa ato kanang naba sa ato diri kanang maglagot ba kanang mukuhit lag kalit din mangayo og kuan. Ana ba, no? Kanang makuyawan ka usahay nga murag bugnaw kayong hikap sa imong siko ba abi nimo kinsa. Pag tanaw nimo ana koy wala na di sa ubos nga ana. Usahay nga kuan. Although mo ana ka insakto man makasabot ko kung mayong ka nga adili ti katagaan kay mo ana din ka nga asa man di mong ginikanan? Ha? Ngano lang hay man ka? Asa man mong ginikanan? Dili na to natagaan kay ato ala silang gi-enable. Maanad na sila. Pwede man ta mo ingon nga kuan, but usahay kani bang the idea nga insakto man ta nga dili nato sila tagaan kay enable pero ayaw tuguti nga imo ang pagka-insakto mahimong makublan imo ang kasing-kasing. Tama ba mga igsoon? Sakto man ka mo nga haman imong kuan ginikanan. Purpose ka no. Ang bata pod wala po kabalo okay. Purpose ko dili man ako nagpapirma ako ang mama o papa. Purpose ka unsa man among ngana no. Although we can say nga murag sakto man ka na kay point pero dili nato siya overpower nga to the point nga kana bitawng kuan na kita convicted na kita nga insakto ta to the point nga usahay mawala na ang kindness ug ang gentleness sa atong kasing-kasing. Kani tanawa imong tapad kani kay ganahan ko ni participation ta maigsoon ingna siya gentle ba ka? Gentle ba ka? Basig iniguli ni moron sa inyong balay. Nahurot ang pinirito. Grabe mga ngaon. Nawala ang imong kindness o imong gentleness. Ug lupoy dagang kay sobra nya karon nga liplipan wa gyud ko binli. Grabe. Bundak-bundak dayon no. So mahimo tang example mga igsoon no. Anaon na lang nato pinasahi ta kita mga Kristohanon. Amen. Pinasahi tang mga Kristohanon mga igsoon no. Mahigugmaon ta, tanawa dira malipayon, malinawon, kind, no, goodness, faithfulness, faithful,
Faithful ba ka? No? Faithful ba ka? Mga bana, faithful ba ta sa atong asawa? No? Grabe, wala ko kayong tubag. No? Faithful ba ta sa atong asawa? No? Or basig natay mga mga ka-chat-chat dira. No? Nay mga kakuan, basig sa una mga igsoon kay text man to, karon kay chat naman, no? Ang drama sa una kay text kuan man. Pwede ra ang ingalan sa text Arnold. Arnold. Pero si kuan dito, no? Si May dito. Oh. Matingala ka kay sweet man kay si Arnold, mangutana man nga human na makagkaon. Matingala mo asawa nga si Arnold mangutana. No? Human na kagkaon? Kusa man si Arnold. No? Pero karon kay chat naman gyud mga inanay-nana, no? Faithfulness. Ang standard magisgot man tag standard sa pulong sa Ginoo. Ang standard gani sa pulong sa Ginoo, kita mga bana basi mo yun, ay ako wala jud ko nang chat, wala jud ko nang kuan. Pero ang standard sa pulong sa Ginoo, kung mutan-aw ka sa usa ka babayi nga naay pagkuan, unsa na ka? Nanapaw na ka. No? Siguro dili ang kuan. Siguro wala nimo nalikayan ang first look, pag-ana nimo, pero unsa tay problema sa ikaduhang look, no? Karon lang maigsoon, ako'y nakatunan. Karon lang gid nga week nay bata mi sumbong sa ko, sir, grabe kay si kuan sir makatan-aw sa ako. Ano man? No, duha mi kabuk teacher na siya sa tunga sa moa. Tanong siya, sir, grabe bombastic side eye. Di ning tan-aw ko sa mong kauban nga maestra. Unsay bombastic side eye? Di miana po ko kauban nga maestra. Unsay bombastic side eye? Unsay bombastic side eye gang? Siya ka na bang moana gid sir? Ego, amo din bombastic side eye. Grabe yung generation karon. Tigulang na gid ta, ma'am. Bombastic side eye. Boys, no, basig na kay mga bombastic side eye dira, boys. No, mag-drive kag motor. Grabe makalubag ang mga kuan. No? Amen. Grabe. Character na to, boys. No, character na to, guys. 'Di ba? Committed. Everybody say committed to godly character. Ikaw ramang isa or nay nagtan-aw, naman imong leader o wala, you are committed to godly character. In ana ang kinabuhi nga example or exemplar. No? Ikatulo, committed to righteousness, purity, and holiness. Philippians 4:8, whatever is right, whatever is pure, whatever is lovely, miingon si Paul, whatever is right, whatever is pure, whatever is lovely. Sometimes in today's culture, no? Kung paspason, sa atong kultura karon kaning pagkamatarong ba o kaning pagkaputli, mura na bitaw siya kanang corny. Tama ba mga igsoon? Mura na siya kanang corny ba? Corny kay ka, kanang kuan kay ka, no? Kanang sa culture ba nato ba, no? Sa time makita nato sugod sa entertainment industry, sa mga makita nato sa mga music videos, sa mga kuan and everything na gyud gipalibutan nata. Murag kung mayong ka in you strive for righteousness and holiness and purity, murag malabel ka as corny, no? Inumdumi maigsoon. Para sa niya ato example. Ikaw gani kung maligo gani ka, pagtanaw gani nimo sa OA gani kay tao sahay, pagtanaw nato sa tubig, maligo ta, uy nahihugaw, moana gani ta sa pamana. Unsa man ning pamana, uy hugaw kay tubig, nailapok. I-post gani day nato, then ato ding iyabo. Mao ni among gibayran pamana. Oh, pictura nimo. Mo ni di man ni pure nga tubig, lapok man ni mo ding iyabo. Nagtinguha gani kag pure nga tubig para sa imong ikaligo. Nya dili ka magtinguha og purity sa imong relationship. Nakuha ko ninyo maigsoon? Ayaw kay ko ninyo sipati kay igor ako nag-release sa pulong sa Ginoo. Di ba? Nagtinguha gani kag purity sa tubig nga atong ikaligo pero wala ka nagtinguha og pagkamatarong, pagkabalaan og pagkaputli sa imong kinabuhi. No, in comes to relationship, in comes to sa imong pag-eskwela, no? Committed to righteousness, holiness, and purity, mga igsoon. Amen? Holiness and purity, righteousness, it's not just a change of behavior. Magsugod na, hapit naman natong campaign, magsugod na
sa change relationship. No? Magsugod na from having a relationship sa kalibutan to having a relationship with Jesus. Kay nga naman, no? Diha lang ta kang Ginoong Hesus, no, righteousness and holiness, because Jesus, naisgutan po na mo sa ganyan second service, because si Jesus is ang perfect nga example. No? Dapat makabaton ta ni Ginoong Hesus sa atong kinabuhi, kay siya ang perfect nga example. Sa tanan akong gisgutan karon, no? Ilabi na kaning righteousness, holiness ug purity. Tempted in every way, gitintal sa bisan unsa nga pamaagi pero wala nakasala. Grabe, no? Jesus is our perfect example. 1 Timothy 4:12. Mao ni ang tambag ni Paul kang Timothy. Amplified version. Mas ganahan ko sa amplified nga version. 1 Timothy chapter 4 verse 12. Let no one look down on you because of your youth, but be an example and set a pattern. Sa NIV, manggod, walay naka-be an example na dito. Pero ganahan ko sa amplified kay naging diri. Be an example and set a pattern for the believers. Unsa mga igsoon? Sa speech. Unsay sunod? Sa conduct. Unsay sunod? Sa gugma. Unsay sunod? Sa pagtuo. Unsay sunod? Sa purity. Dapat na ebidensya mga igsoon. Dapat na ebidensya sa pagkaputli o pagkabalaan o pagkamatarong sa atong conduct, sa atong inistoryahan, no? Diya sa gugma, diya sa pagtuo, diya sa purity. Amen, amen. Number 4, committed to a higher calling and purpose. Unsa maning kinabuhi nga example or kanang makayunta nga angay yun sa London. Kinabuhi nga komitado sa mas taas nga tawag og katuyuan. So, I know nga natay mga trabaho, no, pero wala tag ang atong pag-exist sa kalibutan is dili lang nga murag kanang rutina ba? Abot ka sa imong trabaho, biometric ka alas 7:30, gawas ka alas 5, anara. Wala. You are called for more. No? You are called for more. Mas exciting ang kinabuhi kung naay lain nga kinabuhi na bag-o tungod gigamit ka sa Ginoo. You are called for more, committed to a higher calling and purpose. Bisan asa ka, remember that you have a calling, you have a purpose to fulfill. Si Paul, mga igsoon, abogado siya, no? Si Paul, abogado siya, bisan asa siya, nanarbaho man si Paul. Gani, maghimo gani siyag tent. Himo siyag tent, no? Daghan bright si Paul. Dual citizen gani siya. No, kung wala ko na sayop, dual citizen. Taas gani siya ranggo. Pero nasabtan niya nga he was called for a higher calling o purpose sa iyang kinabuhi. Amen. Ako ni tapuson mga igsoon. How can we be an example? Kung mao man to ang sulumbanan sa being an example, how can we be an example? No? Number 1, close relationship with God. Seek the Lord. Amen? 1 Corinthians 11:1. Mao ni ang pinaka-the best kay nga kuha na ning being an example. 1 Corinthians 11:1. Ingon dira, si Paul mingon siya, follow my example as I follow. Sa ingon ni Paul, follow my example as I follow the example of imitate me just as I imitate Christ. No? Seek God, no? Akong iwatan ni close relationship with God / seek the Lord. No? Young people, no? Young people, tanang young people mayog amen. Ang tanang young people mayog amen. Seek the Lord. Ayaw sig pangita sa iyaha. No? Buntag pa sa'yo, flag ceremony ka, lupig pa ni mong advisor, sige na kapangita sa imong crush. Masa siya? Ang taas na imong liog. No? Lupig pa ni mong advisor. Chatan din mo. Wala lagi ka sa flag ceremony. Grabe. No? Ay sig pangita anang dili magpakita.
Amen. No, pangitaa ang Ginoo, seek the Lord. Amen, amen. Now, ikaduha, close relationship with His Word. Una, close relationship with God. Ikaduha, close relationship with His Word. How can a young man stay pure? How can a young man stay in the path of purity? By living according to your word. Psalms 119 verse 9. Dahil dira sa verse 11, ningon dira si Salmista David, I have hidden your word in my heart that I might not sin against you. Pakigsuod sa Ginoo, pakigsuod sa pulong sa Ginoo. Ikatulo, be a disciple. Pagpa-disciple, maana siguro ka nga, si Paul, na-disciple ba si Paul? Yes, na-disciple si Paul. Grabe gani si Paul, bright gani kay siya. Si Paul, eksperto sa balaod, pero nagpa-disipulo siya. No? Nagpa-disciple. No? Nagpa-disciple. Seek fellowship and guidance. Amen. As I conclude, no, gusto lang ko mag-remind sa matagusa. Sometimes, manggod, ang challenge dira is, ang challenge bitaw kanibang gusto na itong gusto ta magkinabuhi ba nga, kanabang example bitaw, ang atong yung gisunod, ang standard sa pulong sa Ginoo is sometimes, maybe ang uban sa ato, we are afraid of other people's opinions. Maybe we are afraid of criticism, no? Or rejection or loss. No? Sa ako nang ginayon ganiya, makuan siguro ta nga, malabel ta as corny, OA, no? Or kanang kuan ra kayo, inana, or religious, no? Or killjoy, no? Mahadlok ta sa mga opinion sa uban, no? Mahadlok ta sa criticism. But this afternoon we are reminded nga ikinabuhi nato, no? Nga magkinabuhi ta nga kanang mahimo tang example or pattern sa mga tao sa palibot nato. Kana bang magkinabuhi ta? Ako man gining kanunay naingon naman ginako ni diri. Ang mga tao sa ato ang palibot, dili man na sila mobasa og Bible, dili man na sila mopakli sa Bible. Adlok na nila sila mo hikap og Bible, no, or unsa ba di gani. No. Di man na, pero nagbasa na sila og nagtan-aw na sila sa imuhang kinabuhi. Amen. Mga kauban nimo sa trabaho, nagtan-aw ra na sa imuhang kinabuhi, no? And being an example is one of the best way to evangelize. Being an example is one, pinaka the best nga pamaagi, no? One of the best way nga mahimo tang mag-aani sa great harvest. No? Kana ba makita ba mo reflection ang atong kinabuhi, mahimo siyang reflection sa character sa Ginoo. Mo tong giingon ni Paul, no? Be like-minded with Christ, no? Imitate Christ. Amen, amen. Ako yata ang nabilin nga time, Kate Weng. Palakpakan nato, Pastor Jong. Kinsay dunay nakuha, no? Dunay importante kaayo, especially karong panahon na kay daghan kaayong influencers tong gitawag giingon ni Pastor Jong ganina. If you are into social media, and majority man siguro sa mga tao karon naa sa social media, na ay Facebook account, na siguro kay IG, or sa daghan kaayo naga-influence. O, nindot na ay mga Kristohano naga-influence. They are setting an example din sa ilahang kinabuhi para sa mga tao nga makakita sa ilaha sa social media and sa mga televisions, sa YouTube. Nindot makapanalangin ang ilahang mga kinabuhi. But daghan pod gihapon kaayo nga mga maot nga mga impluwensya nga wala nagsubay sa pulong sa Ginoo. Oh, wala ko nag-ingon nga mahimo kang kanang social media influencer nga maghimo na kasi mong YouTube nga channel, no. Dili gi kinahanglan nga mahimo kaging ana. Pag kinabuhi lang sumala sa pulong sa Ginoo. Oh, pag kinabuhi just kanang follow ang gingon ni Pastor Jong ganina, no, and even gi-quote ganina sa verse that si Jesus mismo ang atong pinaka-example how to live
Because sometimes, even Kristohanon, maglibog, unsaon niya pagbehave sa iyang kaugalingon. Even mga Kristohanon, maglibog na, unsa man gyud akong buhaton, unsa man gyud ko, kinsa man gyud ko. Maglibog na unsaon pagbehave as an anak, as ginikanan, kay usahay man ang ginikanan, mahimo ng anak, ang anak na ba mo'y magmandar sa ginikanan, no? Ma, kutom ko, ma, balon. Unsa makadiman, no? Nga na, usay ang ginikanan, maglibog na, unsay, uyahang role sa ihang balay. But ang pinaka-example na to, ang pinaka-pattern, ang pinaka-model, si Ginoong Jesus. Amen. Pulong sa Ginoo. It's a challenge for us to deepen our relationship diha sa Ginoo. Amen. To deepen ato ang pag-ila sa Ginoo. Kay kung wala tay pag-ila sa Ginoo, wala man tay masundan. O wala po'y makasunod nato. Amen ba? Manindog tang tanan mga igsoon. The message this afternoon, ang mensahe, no, as we are in this theme, the great harvest, ang mensahe is that ang ato ang kinabuhi atong tarungon nga mahimo tang ehemplo ngadto sa uban. So that ang ato ang giampo nga ato ang kanang i-invite, no? Kinsay diri last week para sa ato ang kanang week of prayer, nights of prayer nato, taas kamot. Maski kasalang ka nakaanhi, taas kamot. Oh, salamat sa Ginoo. Palakpakan nato ang matag usa nga nakatambong sa ato ang nights of prayer, no, wherein we spend at least an hour to pray, dili lang sa tong kaugalingon, but for the people nga nagibutang sa Ginoo sa tong kasing-kasing, so that we can invite them and we can bring them diha sa Ginoo. Dili not just to bring them to church, but to bring them into a relationship diha sa Ginoo. And so this today nagahisguta nga to set an example, because kani mga tao manggod nga ato ang i-invite, or mga tao nga nasa tong palibot nga wala pa diha sa Ginoo. Sama sa ni Pastor Jong ganina, they are not reading the Bible. Or basin ikaw wala po ka nagbasag Bible, manang lisod kaayo. The only Bible that they can see, or the only Bible that they can read is your life. Imuhang kinabuhi. Ako kabalo ko ang Bible na diha naghisgot mahitungod ni Jesus, right? So kung wa sa nagbasa sa Bible, di sila kaila ni Jesus. Kaila sila nimo. Ikaw silingan. Nang silingan nag-birthday, dili man gani mamansin. Di manghatag og sudan. Basin ikaw na. Oh. Badlong ta karong hapuna igsoon, makorektahan ta sa pulong sa Ginoo. Mahimo ta nga kanang mausab. Amen ba? Oh? Si Jesus, wala siya nagdala og religion. Nagdala siya og gugma. Nagpakita ba pud ka gugma ngadto sa uban? Si Jesus wala siya nagdala og programa or unsa ba nga strict nga rules. Nagdala siya og mercy and kindness and forgiveness. Muna si Jesus. No? If you are following Jesus, then nagapakita na sa imuhang kinabuhi. But kung nag-ingon ka nga nag-follow ka ni Jesus pero wala na nakita sa imuhang kinabuhi, walay kindness, walay kaluoy, walay forgiveness, no? Nga nga dili jud ko kalimot sa iyang gibuhat, igo ka pasaylo. Then kinahanglan mausab ta ning hapuna igsoon. Amen. As we are standing there and as you are kanang pamalandong, no, reflect on what we have heard karong hapuna. Siguro ang Holy Spirit nakigisulta nimo, dili wala mo ka nagset og example sa imuhang eskwelahan, wala mo ka nagset og example sa imong opisina, wala ka nagset og example sa sulod sa balay. Dugay naman ka nakaila nako sa imuhang words in speech, imong bakba bisag kung labi na ko masuko manggawas sa mga gagmay mga demonyo, dagkong mga demonyo. No?
ang kanang ipagpakita gyud nato atong kabangis nga sakto jud ta na. We are not setting an example. Let's come to repentance diha sa Ginoo. Sa imong gitindugan ha. Pwede ta mangayig pasaylo sa Ginoo, Lord, pasaylo ako. Come on. Tagsa-tagsa. Tagsa-tagsa. Ayaw glingi sa imong tapad. Ayaw pakibali sa imong tapad. To each his own ta karong hapuna. Because ang Ginoo nagkiksulti man personal sa matag usa nato ang kinabuhi. Ayaw tan-awa imong silingan. Kita mismo sa akong kaugalingon na Lord, pasaylo ako. Pasaylo ako, Ginoo. Lord, ako ang gawi, akong conduct, akong behavior. Wala nagset og example, wala nag-reflect nimo sa kung pag-ilan nimo, Jesus. Sige, igsoon, ayo palabyan ninyo higayon. Because ang mensahe sa Ginoo, nakigsulti nimo karong hapuna. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. We come to surrender, Lord God. Lord, karong hapuna diha kanimo, Ginoo. Salamat sa imong pulong, Lord. Lord, nga naga-korektar ka namo, nagbadlong, Ginoo. Naghimo, Lord God, sa pagtudlo, Ginoo. Unsay insakto, Ginoo, namong buhaton, Lord. Lord, we come to surrender, Ginoo. Karong hapuna, Lord God. Lord, because gusto mi, Ginoo, nga ikaw ang makita sa among kinabuhi, Lord. Dili ang amo ang kinaiya nga maot, Ginoo, kundi ikaw, Lord, ma-reflect nga to sa uman. Come on, let's lift our hands sa Ginoo, igsoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Atong i-offer sa Ginoo ang ato ang bakba, ang atong hunahuna. Ito ang kanimo gawas nga mga pulong sa atong bakba, bitaw. And also ato ang mga social media accounts. Atong i-offer sa Ginoo nga mahimo tang kanang kahayag even sa social media, even sa kanang mga to ang mga daily routines mahimutang kahayag, mahimutang example. Atong i-offer sa Ginoo. Come on everybody. Yes, Lord. Hallelujah. Lord, akong gi-offer, Ginoo, akong bakba, Ginoo. Lord, akong gi-offer, Lord God, every action, Ginoo. Akong pagabuhaton, Lord. Ginoo, that I will set an example, Lord, ngadto sa uban, Ginoo, ngadto sa mga tao sa akong palibot, Lord. Dili lang, Ginoo, Sunday, Lord, but every day, Ginoo, from Monday to Sunday, Ginoo, mahimo, Ginoo, Lord nga, mag-reflect ang imong kahayag, Ginoo, kung kinsa ka, Lord Jesus, sa akong kinabuhi. Mga tao sa akong palibot, Lord, mapanalanginan, mabless sila, Ginoo. Lord, makita nila, Ginoo. Lord, ang imong gugma, ang imong kalipay, ang imong kalinaw, Lord. Tabangi ko, Ginoo, tabangi ko. Ask God for help, igsoon. Ask God for help. Tungod kay dili ni nato mahimo. Kung at kita-kita ra sa tong kaugalingon, we need the strength of the Lord. Tabangi mi, Lord. Tabangi mi, Ginoo. Gamita ang among kinabuhi, Lord. Gamita ang among testimony, Ginoo. Gamita ang among kinabuhi, Lord. At set an example, Ginoo. Mga tao makaduol nimo tungod sa amo ang kinabuhi, Lord. Salamat, salamat, Lord. Salamat, Ginoo. As we are surrendering, Lord God, karong hapuna diha kanimo, Lord. Ikaw mahimaya, Ginoo. Ikaw mahimaya, Ginoo. Imong ngalan, Lord God, mag-glorify ug madayi, Ginoo. Lord, sa among kinabuhi, Lord. Salamat, Ginoo. I pray, Lord God, for everyone karong hapuna nga nahimo sa kinasingkasing, Ginoo, nga pag-ampo, Ginoo, sa ilang gitindugan right now, Lord Jesus. I pray, Holy Spirit, ikaw, Ginoo, set our hearts right diha kanimo, Ginoo. Ug sa imong pulong, Ginoo. I pray, Lord, nga ikaw, Ginoo, magatabang sa matag usa nga dunay kaputli, Ginoo, sa tinguha, Lord. Sa pagsunod kanimo, Ginoo, pagkinabuhi, Ginoo. Balaan ato diha sa imong atubangan, Lord. Salamat sa matag usa, Ginoo. Salamat sa imong pulong. Salamat kaayo, Lord. Salamat sa paggamit ni Pastor John, Ginoo, for sharing us your word, Lord. We give you praise, Lord. We give you praise. Kawan kusog ang palakpak pagpasalamat diha sa Ginoo. Hallelujah. Hallelujah. Salamat, Lord. Salamat, Lord. Salamat, Ginoo. Thank you, Lord. In Jesus' name. Amen. Amen. Makapanglingkod ta kadali mga igsoon.